Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miingon si Hesus sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo nga malisod kaayo sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa langit. Sultihan ko pa kamo mas lisod pagayod sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Sa pagkadungog niini sa mga tinun-an, nahibulong sila pag-ayo. Busa nangutana sila, nan kinsa raman di ay ang maluwas. Si Jesus mitutok kanila og mitubag, kini dili mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios ang tanang butang. Unya mingon si Pedro, Ginoo, among gibiyaan ang tanan og misunod kami kanimo. Unsa may among mapaabot? Si Jesus miingon kanila, isulti ko kini kaninyo. Iniglingkod unya sa anak sa tao sa iyang mahimayaong trono diha sa bag-ong kalibutan. Kamong napulog duha katinun-an mulingkod usab sa mga trono aron paghukom sa napulog duha ka banay sa Israel. Ug ang tanan nga mibiyag balay, mga igsuon, amahan, inahan, mga anak o mga uma tungod kanako makadawat og labaw sa usa ka gatos ka pilo ug hatagan pagayod siya kinabuhing dayon. Apan daghan nga karon naguna maulahi ug daghan nga karon naulahi mahiuna. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kumon kaayo kining maong ebanghelyo sa atong kinabuhi nga pagsigig simba na niingon lisod kaayo sa usa ka dato ang pagsulod sa pultahan sa langit. Mas sayon pas kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Ang dagom perti man ang gamaya. Mas sayon pa sa kamilyo paglusot ana kaysa dato pagsud sa gingharias langit. Pero bisag gisulti na ni Kristo, bisag kapila na ni nato nabati, bisag daghan na kay mga tao nga mipakita og example na kinahanglan yung sundo ni ug unsa kanindot ang mahitabo kung sundo ni nato, wa gid ta makumbinser kasagaran. Mangambisyon lang yapon tang madato. Maglikay gitaan ang kakabos nga gisigihan na magidunta nagbalik-balik bulahan kamong mga kabos. Sumpay man ni sa ebanghelyo kagahapon mga igsuon kadtong dato nga batan-on nga giingnang Hesus ibaligya ang tanan o gihatag ang halin ngadto sa mga kabos nilakaw nga masulubon. Nya karon gisumpayan ni Hesus iyang gi-explain pastang lisura gidi ay no sa pagsud sa langit kay kadtong batan-on nga dato gasigi gud to siya tuman sa 10 commandments. Niingon gud si Kristo ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw unsa to pakighilawas, tahura imong mamagpapa, higugma imong isig ka tawo sama sa imong kaugalingon. Niingon gud to siya, Ginoo ako na gid ning gituman ang tanan unsa pa may kuwang. Niya ingon si Jesus usa na lay kuwang para mahingpit ka. Uli sa inyo, ibaligya ang tanan o ihatag ang halin ngadtos mga kabos niya makabaton dayon kag bahandi dito sa langit. Niya balik din ug sunod kanako. Milakaw ang batan-on nga masulubon. Muna si Jesus karon mi continue siya pagingon pagkalisura gyud sa usa ka dato. Na karon kita ron nga gasigig simba unsa man unsa may naas atong kasing-kasing ron nga madato o mapobre. Mapobre. Baka kon mo.
Ang naa sa tong kasing-kasing karon o Jesus, kung mahimo lang yun, marang-arang akong kahimtang. Wagi naning kamot aron mapobre, pero na ipipilang. Si Mother Teresa of Calcutta, naning kamot gyud nga mapobre, mo nang iyang gialagaran ang the poorest of the poor. Nya ni puyo sad siya uban kanila. Si Saint Francis of Assisi, si Saint John Mary Vianney, ang patron namo sa mga pari. Sila si Saint John Bosco, Saint Vincent de Paul, Saint Vincent Ferrer, San Roque. Porti ginilang paningkamot aron lang gid sila mapobre. Bisag available kaayo ang bahandi. Naningkamot gid sila aron mapobre. Ngano man nakasabot kay sila unsa ning pagsud og langit. Muna ang atong misyon karon maningkamotang mapobre. Sige, ingnan niya na inyong mga kauban. Nang inyong mga kauban dinig simba, ingnan na sila. Maningkamotang mapobre aron ta malangit. Likaya natong madato kay maimpierno ta. Kana, nana. Ang inyong mga anak, kamo mga ginikanan, hala, sultihin na nagmayo. Dong, day, paningkamot, yun mong mapobre. Aron mo malangit. Ayaw mo paningkamot nga madato kay maimpierno mo. Kay maglisod, yugsod ang dato ngadto sa langit. Sus, ninduta anino, mo ni itudlo bas mga ginikanan, bas mga anak. So, agin nun taro'y problema. Way magkinihaay, way magsigpamaligya ng drugas, way magsigig baligya ng ilang lawas isip mga prostitute, wa say mamalit. Wa say mamalit. Pare, palit pa nang siya. Ingon na ba kay nganong mamaligya pa man kog drugas, nganong magsugal pa man ko, nganong mangurakot pa man ko, nganong magkorupsyon man ko, nga makapadato man ni. Nya ang akong tumong langit man. So ang government officials, mga lagad isip kabus. Dili magsigig gamit anang kwarta aron sa ilang kaugalingon. Ang parisan magsigig dupa-dupa aron mahimong kabus. Dili magsigig gukod anang kolekta, hain na dapitan ng kolekta na. Ana? Unya, unsa may mahitabo sa kalibutan kung mao na ni ang atong makatunan, mao na ni ang atong paradigm. Mahimo tang magkahiusa. Naa ang kalinaw kahiusa ug mao na ni ang gitawag og muabot kanamo ang imong gingharian. Mga igsoon nga kinahanglan ta niini og pagtuo nga lig-on. Muna si Gideon sa unang pagbasa sa iyang kakabos, sa iyang pagka sinalikway, wa gid in taon, katago-tago lang taon siya to, giok atong iyang trigo. Dinaog-daog, persecuted, giingnas Ginoo, ubananti ka, himua ang tanan nimong gahom, buntugan ang tanan nimong kaaway. Ang kinakusga na tong kaaway ros kalibutan, kining materialism, kanig yung pagkahakog na to aning mga butang sa kalibutan nga mupatay na tas atong isig katao para lang yun maangkon ang mga butang, para dili ta mailisan sa atong posisyon, mupatay, mudaot sa isig katao. Mao ni ang dako kay natong kaaway nga buntugonon. Yon saon ni pagbuntog, kakabos. Muna ni Ingos Kristo dire, ay lamog kabalaka, kamong nibiya sa tanan. Kaya ningon mas San Pedro dire, kami, unsa may mahitabo na mo, Lord, naamo naman ng gibiyaan ang tanan. Yeah. Ingon dayon si Jesus, kamo nga mibiya sa inyong mga panimalay, sa inyong mga uma, sa inyong mga ginikanan, asawa, anak. Ingon siya, makabaton mo og sobra pa sa gatusan kapilo sa inyong gibiyaan. Unya, tagaan pagid mo kinabuhing way katapusan. Mura sa ni tingali ang pagkasulti ni Jesus og makaingon ta anig sa ato pa ning panahon karon, makaingon kita istoryahe. Sunan ka? Og mubiya kag uma, mubiya kag bahandi, iuli nimo gatusan, sobras gatusan kapilo.
Ato ko nung suwayag subay kadiyot. Si Mother Teresa of Calcutta, matod pa sa akong nabasahan siyang kinabuhi, pag adto niya didto sa kaning Calcutta, pagsugod niyang serve, ang iyang gida nga personal niyang kwarta, $2 US dollars. Maura gito iyang gigamit aron pag-alagad ato mga naghigda diasdan. Karong panahon na, unsa na may nahitabo atong $2 ni Mother Teresa. Matod pa sa estimate sa nagsuwat, mo average kuno si Mother Teresa og mupakaon og 6 tons ang gibug-aton sa pagkaon ngadto sa mga taong nagkinahanglan kada adlaw. 6 tons of food. Ikwentahan ko na ninyo pila na amount, ana. Kanang value meal sa Jollibee, kanang kanon, yan na ay gamay manok, ana. Pila kay gibug-aton, ana. Kaabot na siya 1 kilo? Wa. Pila na kagramos. Nya i-multiply na nga mahimong 6 tons. Tagpilam ng value meal sa kuan. Ibuta, Jollibee, mahal man ang Jollibee. Ato lang nang may nusag katunga. Panitan ron, pila na ron siya? 79 or 80? Ana. So, 40. Kada kaon, 40. Nya mao na ang iyang gramos. I-multiply na nimo nga mahimong 6,000 kilos. Nya ang presyo nga tag 40, i-multiply sa nimo didto, tanaw na to og pilay kantidad kada adlaw. Di na ko kamo mo kwenta na. So, siguro mag-average si Mother Teresa og mga nating is mga 300 to 500,000 pesos kada adlaw. Asam ka mangitag kwarta na. Wa sila mag-solicit, wa sila magsigi og kada ganing sana negosyo, wa guys sila ako magdupa-dupam kay kun na stipend sila, sige lang yung alagad, sige lang alagad. Naa ang ilang wa sila makabsi sa ilang pagkaon, tambal, bayad sa lugar, wa sila makabsi ni ana. Nya plus pagyod midaghan pagyog maayo ang bukasyon sa ilang kaning kaning community. Kini usan ni siya ka gamay lang kayong pruiba giunsas Ginoo. Si Saint Francis of Assisi, gibiyaan po niya tanan nga matod pa sa istorya hasta ganing iyang purol, iyang gibiyaan dito sa ila, galakaw siya sa ila, nigawas siya sa ila, way sinina kay lagot kayo iyang ginikanan og iyang mga kaubas panimalay nganong mupuyo siya og pobre nga kinabuhi, nga di man siya mupadayon og kaning manage sa ilang dako kayong bahandi. Iya man gibiyaan. So kalagot nila, gipahubo ang tanan hastang iyang katapusang sapaw, gihubo. Nya unsa may hitabo ni Saint Francis, wa na siya kwarta, sugod siya pakilimos, nya iyang ipanghatag sa iya sa mga kaubang mga pobre. Tan-awa karon ang mga Franciscan communities nakabsan bas pagkaon. Puwerte na nilang daghana, milukop na sa tibok kalibutan, dagko kay silang nahimong mga accomplishments kana ganing Amerika, ang ga-develop dihas Amerika, mao ang mga Franciscans. Ang Holy Land, karon ang nag-manage sa Holy Land, mao ang mga Franciscans, tungod sa ilang pagka-agents of peace. Peace. Pagkaninduta, mabalik lagi ng kwarta. Prego din nato, sige taghatag sa atong tanang kwarta, hotdo na tughatag, ang musod sad. Minilyon sa doy. Karon gani, gipatabang ta aning atong kapilin ha. Pila na roy atong halin. As of yesterday, niabot na og 1,350 atong halin sa mga slots. Wala, gamay na lang. Gikas 28,500. 29,500. Karon 28,150 na lang ang available. Di ba? Kanindot ana. Wa man gani mo kapalit. Kay anugunan mas kwarta. Anugunan mas kwarta. Palit mo ano, di ba? Gawas nga tagaan mo healing and deliverance, i-times pag more than 100 ang inyong gipalit og sa lain-laing paagi ihatag nas Ginoo.
Makahimo ba ang Ginoo? Matod pa diri ni Kristo, dili ni mabuhat sa tao, apan walay dili mahimo sa Dios. Mo na ingon San Pedro, kinsa ra may maluwas, unsaon man pagkabuhi namo. Ingon dayong Ginoo, dili ni mabuhat sa tao, pero ang tanan mabuhat sa Dios. Mo nang isandig sa Dios. Ingon sa Gideon sa unang pagbasa, unsaon man ako pagbuntog, Lord? Ingon dayong Ginoo, ubananti ka og mabuntog nimo ang mga Midianhon sa labing sayon nga paagi. Sunan ka na. Inka, Lord, unsaon ako pagbuntog aning COVID? Ubananti ka. Dali ra kay ni mauha ang COVID. Mahurot ra mog kamatay, wa nay COVID. Nga naman, kinsa pa may ma-COVID nga nangamatay na mamungtanan. Pero maghimo ang Ginoo og bag-ong kalibutan, bag-ong tao, nya kitang tanan nga nagsunod sa Ginoo nga nanga-COVID, adto na tas langit, wa nay COVID dito. Nya ang mabuhi dinhi, bag-o na sad sila. Mayon sa ning pamatyon tatanan tabla raman sa nato gi-COVID ning ato mga utok, perti naman natong dawua, perti naman atong hangula ani mga yuta, mga balay, mga kwarta, sus grabe hagid nato. Nagutoy akong giwalihan nga nasuko nako nga akong giingnan nga kanang koral sa imong koral og pero wa ko kay bawha nga naa sa gi-koral. Og ang imong koral nakaalino na sa agianan sa inyong silingan, gubana aron ka malangit. So, pertigin niyang sukuha, ingon din siya nga, ikaw pader, wala dyan ka masayod, nga nung gikoral ko ni akong balay. Kaysa wapanin ako koral, hotdog, pangawat, ani among silingan, ang akong mga tanom, ang ako diri mga butang, gipangkawat pader. Karong gikoral na nako, wa na makakawat. Nya, og ikaw diri pader, og ikaw pader, imong koralon, o dili ni mo koralon. Basa ko katubag nako. Ako din siyang giingnan. Si Maria bitaw, wa man to mangural, hasta iyang anak gikawat o gipatay siyang atubangan. Unsa man mosunod ka sa mahal nga birhen, dili sa ay di ta maghisgot anak pader, lahi man to, birhen man to, birhen man to. Siya nako, din alam ta magistorya manangoy, kay magistorya ta murag mga yawaan. Sa bahala na ng yawaan pader, basta ako na jud ning gisecure ang akong balay. Ana, ay jud kong ingna pader nga sayop ni akong gibuhat. Sige, pauli sa inyo og ngadto na sa impierno. Nauna wa ko musulti tos tubangan, mapatay pa lang ko dito. To nga lisod kay ni kinabuhi nato. May nang patilawon sa tag-COVID aron kay bawta nga grabe din kinabuhi di biyaan ra man din nato. Bisag dato kay ka maigo kas COVID, pull out on ka sa imong balay, butang gyud ka dito sa isolation. Adto ra sa kadito mamatay, iguli nimo sa inyo, abo na ka. Ana, so sa nalang paghangol-hangol diha. May pakaron inyo na lang ibaligya tanan niya, inyo i-donate ka ni simbahan, ipalit na tong kapilin ha. So dakuan na to. Horot din in 28,000. Ana bitaw sunod lang itas Ginoo ang kabus labi na gyud sa paglikay aning atong kahakog sa mga butang sa kalibutan. Manindog ta.